Kasya gini tubuha. Kasya gini tubuha gue init. Di ugang area. Kuan kini medon. Kuyos na gid siya. Oh, kita nyo. Stila no. Lipat makatis yung simpa ko nga. Sayang ra gid. Sayang ang gasto. Sayang ang tubo. Dako pang trabaho kay hakuton manit sa daplin. Walang tang Ginoo nga init ani. Lang na salbal lang yung tubo. Para ginasayod ni Lord sa sitwasyon aning tubuha karon. Imuha man yung marman gipialan ani. So amang itong dyan din sayo ko tanaw ka sa nakita naman sitwasyon sa tubo karon. Para may bawa ni Lord no sugo nagpamulak. Tugot kini mong na libre ning tubo ha. Lagi ni umayang timpo Lord. Para naman kargalan ning kuan. Magkargalan ning tapas nila nga nasunog. So kung di makarga mo gini kabubuton. Amo ni tugyan ni mo. Sayang ang tubo. Ngulak nagsugo. Sinama anin, sige po gagoon. Bagay mga usa ka load man ni. Pero sayang gid siya. Ako tayo mahimo kaya dili na kita may pag-iya sa kinaiyahan. Kaya ang uban ron nga mag-uma nalipay po nga kaulan. Ang uban sab nag-uol balaka di kan kay para sa anong sitwasyon sunog natapas na niya ang area di masulod kay petig ka basa. Kau rin mahibawa ni Ginoo sa imong plano. Mo nitog yan din mo. Sayo jud ko nga naa ka karon. Naglantaw sa sitwasyon sa tubo. Okay, ito mahimo ani. So dako na lang kita ni ampo. Taga-atag maayo nga panahon sa Ginoo. Pila ang sampit siya manggir. Sayo nita nga naa siya mati ra gyud sa ato ang iyang yo karon. Asin day na kalusot ra ni. Basta masih yung mga idol balik lang ko sa agi magyat mo pinahimo dere hindi magiging masulog yung truck
Ang gani diha ang mga ang gani uban diha nga tapasiro. Sa sideline usa sila og trabaho para nga napo sila income. Tag-iya sa truck magud dili na ni ipagamit kay napo siya pagsunon. Nagpasalig pud ni leader sa katapas nga naa siya mga kuan na nagani tayo masulod nga truck pero kaso ang area hindi gid masulod hindi kan sa kabasa. Masulod gid unta sila kay karga. Basa man kayo. Delikado po kayo malubog. Mayroon. Yan ako nas Ginoo. Yari may bawa nga. Is nga wala masunog tanan. Kaya kay ito masunog pa tanan. Di mo ara bagit ati plano sa iya tapasiro. Magana gina mga may kinabuhi sa mag-uma sahay bilyar sahay pod kaganar di man sa tanang panahon kamo dawat akong abot at panahon pod nga gamay. Yes, mana din kuha. Ini alam ko. Jadi pundo dring, nanti kau melihat itu nanti. Siapa mengalu edolah si ko hingos ako. Si pun subuk bawan ko ngayon magod. Tulog na kita ko luhag tanaw sa tubo. Sayang kayo. Una-una si mama nag-uol na po. Wala ito pasad doon. Wala na gina mag-uma. Gani sa una. Bahaan pa gani. Kasi taga-antag may yung timpo sa Ginoo karga na siya tapos zero na bahala may tagpaagi anak sila na mapalusot anak. Sa ato ng tapasiro. Mayroon. Ulit ako. Tingnan tayo dito.
kay katong mga solid gear siya. Kapag sa mga silent gear, idol, ikaw tingin mga trail rider, tao pa na kung una ha. Balik na ta. Balik, ikaw. Pagsuol mga gusto eh. So diyan. Kayo na kayo. Pwede na kung laptop. Medyo madulas dito. Pero gandahan na tayo. Balik ko na, upat ka lutihan dia. Tulog ka mama. Isa sa mga patanan. Mapagod na, malihok.
og serbisyong klaro. Sige na ko. Number 24 sa balota, Totong Sistoso. Serbisyong sigurado. Number 22 sa balota, Sisi Barao. Thank you, Lord. Karuwas na naman. Karuwas na naman mamaya. Salamat Lord sa pag-uban, sa pagbantay. Mga idol, yung ko to.